video mga to. Ayawa. Sa mga bataan nagunit hindi kay ta ko na kahoy nagpuay. Kung babag bagaan na. Das magnagaroon tab kahoy. Tar kahoy. Ah ito kahoy, gili kaya ng kahoy. Ito natin berber. Asa? Pinabatat ka mo kahoy. Hiwi Wala lang nga. pala tay. Yawa gani mo balang katig. Nahulog ko ka rito kumambak para matanggal ang kating. Yawa, ang kita ng katig. Ano na yawa. Yawa, dili matabang sa dami. May isa magpay. Ya pagito ni diha kuno diha. Tira na bawod wa. Pagpakit. Wa pang magpakita ang bawod. Nabayan na kari.